Religion is not salvation. Naghisgot ko relihiyon ganina. Ang bisan unsa nga relihiyon, dili siya maoy kanang nga tinubdan sa kaluwasan. Kung naamoy nadungog o nagwali o nagtudlo, nga ang ilahang simbahan makaluwas. Kung magpasakop ka sa simbahan, makaluwas. Nga ang ilahang pastor, makaluwas. Ang ilahang leader sa iglesia, makaluwas. Ang ilahang leader sa ilang relihiyon, makaluwas. Kanang tanan, bakak na. Ha? Bakak. Tungod kay walay, bisan usa nga relihiyon nga makaluwas sa usa kakalag sa tao. Only the Lord Jesus Christ lang. Iman-an gid nato na siya. Si bisan kinsa nga moingon nga magpasakop ka sa kuha, musulod ka kanako og ilhon ko nimo para ikaw maluwas. Bakak na. Walay inana sa Biblia kana kun mutuo kag Bible. Pero kung di ka mutuo og Bible, hala tuuhi to yang gingon. Pero ayaw ka tingala. Basig inig atubang nimo sa Ginoo, moingon ang Ginoo. Pahawa sa akong atubangan kay wala ko kailan nimo. Og daghan ang malinglahan ni ini. Kung sa ingon ni Jesus, many will say, adunay daghan unya nga moingon. Kung atuang una-unaon, kung atuang tan-awon, obserbaran, dili lang ni siya pipila. Ingon ni Jesus, kung dili daghan. Diya sa Biblia, adunay duha ka dalan. Usa ka halapad nga dalan o usa ka higpit nga dalan. Ingon si Jesus Christ, daghan ang muagi sa halapad nga dalan kaysa yon. Pero ang tumoy o ang unahan sa mga dalan, kalaglagan sa imong kalag. Mo kini insakto nga gitudlo ni Paul. Nga ningon sa muabot unya ang adlaw. Nga ang tao, gusto na lang nila nga mukatol ilang dalunggan. Nga paminaw na lang nila ang gusto nilang paminawon. Ug manawag sila magtutudlo nga mutudlo sa gusto lang nilang paminawon. Mao na yung mga tawhana. Namuabot unya ang adlaw nga mga laglag kini og mailhan unya. Mao bitaw ingon ni Jesus Christ sa usa niya ka illustration, usa niya kasambingay nga mingon siya. May tanong o may usa ka mag-uuma na nagpugas sa iyahang binhi apan usa ka gabi miabot ang kaaway siyang uma ug nagsabwag og mga laing binhi. Miturok ang sagbot. Mingon karon ang saop, ingon niya, agalon, unsa may atong buhaton? Ibton ba namo ang sagbot? Nga niturok uban sa mao nga mga crops or sa mao nga buto nato mais. Ingon sa agalon siya, ayaw lang. Sa pasag di nga mo tubo sila. Kay sa panahon unya sa ting-ani, ilain ra nato sila unya dauban. See? Muabot ang adlaw nga ang atoang mga pagpakaron-ingnon kung aduna may nagpakaron-ingnon nato, kung aduna may mga hypocrites sa tuwa nga nangalagad sa Ginoo, dili di ay tinud-anay pag-abot unya sa paghukom lainon ka. Ug unya inig atubang sa Ginoo uban sa pagtuo nga ikaw malangit, pero unya mingon ang Ginoo sa imuha, dili tanan nagtawag ka nako Ginoo, Ginoo. Pakasulod sa akong gingharian. These people, maybe they had words, Lord, Lord. Sa ilang mga baba, sila nagsulti nga sila Diyos nun, na sila mga Kristohanon. And maybe their works, they have works, and their works is, mao ilahang ginabasihan na sila mga Kristohanon because nagtrabaho sila. Ang Bible gani nag-ingon, magpropesiya sila. Maghimo sila mga milagro. Pero sa gihapon, maingon si Jesus, sila, dili tanan, nagtawag ka na ako, makasulod. O dili tanan nagtawag ka nako Ginoo, Ginoo. How come they perform miracles? They prophesy. Pero ngano di man sila? Ngano wa man nakaila sila sa ang Ginoo kanila? No? Because the problem is they don't have relationship with Jesus Christ. That's the problem. Ano man? Bisan ang demonyo kaya magpropesiya.
Mana pag maingon ta, hala, gapropesiya siya, hala, gahimo sa milagro, hala, tinuod na siya. Ayaw patunto. Ha? Ayaw patunto. Isa pag kay kita baya, muto, mailan betag magic. Ha? Kita alanta nga, wala, nakalakaw lagi ang piang. Murag, grabe tinuod yun siguro. Ha? Dunay tinuod. Kasi sakto man na, dunay tinuod, nga tinuod yun, nag-iayo sa Ginoo. Pero naay mga taong limbungan, gamiton ang mao nga sitwasyon aron daghan malimbungan ug daghan ang musnod sa iyang pundok. Katong panyo-panyo sa una, uso ng panyo-panyo sa una. Ha? Ang puan niya ipahid sa imuha niya, maayo ka. Buklak, tinuod ba ka? Mao ni ang problema. Relihiyoso sila, pero ang ilahang pagka-reliyoso dili may sumbanan sa kaluwasan. For example, pwede kang makaila. Tanan man siguro diri nailhan nga artista. Kaila mo wala. Naatay mga nailhan nga artista. Isa man. Kaila siguro kang Brad Pitt. Maybe kaila kang Jennifer Lopez. Maybe kaila kang Coco Martin. Mga Korean nga aktor. Isa man. Ha? Chin Chancho. Hindi ay. Pwede Chin Chancho di ay. Di mo ko tahilig mananawa ng Korean ko. No? Bisag pagpila ka buok ang imong nailhan nga artista, o bisag imo pang ipanghambog nga kailakuan ng artistaha, kailakuan ng tawhana, ang pangutana, kailabas siya sa imo. Pwede kita nga muhingon nga kailako Ginoo, may pagtuo ko sa Ginoo. Ang pangutana, kailaba Ginoo sa imo. Tanang tao siguro sa kalibutan, ingon sila, dunay Ginoo. May Diyos. Gawas lang sa mga atheist. Katong di gid butuog Dios. Pero ang pangutana isoon, kaila ba ang Ginoo sa imuha? Kay kaila man kaniya. Samar na sa artista. Dilibot pasabot na kaila ka ni Brad Pitt. Kaila si Brad Pitt sa imo. Wa sa kaila sa imo. Wa isa kabalok na day ka, nag-exist day ka. Wa isa kabalok taga-asa ka. Basta kaila lang kang Brad Pitt. Pwedeng inana atong sitwasyon diya sa Ginoo. Kaila ka nga adunay Dios, kabalo ka nga adunay Dios, but the problem is, ang question dira, kaila ba ang Ginoo kanimo?